Unya kaganiya mga igala lipay usab ang taga Segundo Distrito sa lalawigan sa Bohol mga amigo kay si Kongresista Banban Umentado, ang asawa ni Gobernador Aris Umentado ang gibarogyod uban sa tingog sa katawhan mga kaigsunan, no? Iyang gibarogan isip representante sa ikaduhang distrito pinaagis pagbutar og no sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente mga kaigsunan. Firing line uban ni Arnel Bacalan. Atod pa sa baong magbalaod ang iyang desisyon gigiyan sa tingog og sentimento sa iyang mga konstituente. Iyang giduga nga mas gipili niya ang pakigistorya o pagkonsulta sa mga tao nga iyang girepresentahan aron masabtan ang ilang tinuod nga baruganan mao ni butang nga wa ni mabuhat kaniadto sa unang mga proseso sa impeachment tungod sa kapaspas o kalit nga panghitabo ni adtong panahon. Firing line uban ni Arnel Bacalan. So namawi karon mga igala, no? Iya jong giadto iya mga konstituente na minaw gid siya mga kaigsunan. So maayo ni ang gihimo ni Kongresista Banban Umentado alang sa iyang distrito, no? So daghang mga bulanon, daghang mga sanog sana nato nga mo'y gusto, no, nga mahitabo nga mo no sa impeachment. Kini usa katimaan sa pagpango nga anda maminaw sa katawhan si Kongresista Banban mga kaigsunan. Og mabarog nga malig-on base sa prinsipyo sa kabubuton sa mga tao nga iyang gisilbihan. Firing line uban ni Arnel Bacalan. So nindot kayo ang panag-ingnan mga kaigsunan. Doon na siya'y consultative leadership mga igala sa iyang distrito. Onya diha po sa tercero distrito si Kongresista Alexi Totor mga amigo, no? Vote no, no? Bibotar og no sa impeachment batok sa Vice Presidente. So kini nga desisyon wa ni nagbase po sa iyang personal sama ni Kong Banban. Mo po'y gusto sa iyang mga konstituente, no, tingog sa iyang mga konstituente diya sa tercero distrito sa lalawigan sa Bohol mga pare. Firing line uban ni Arnel Sama ni Kong Bacalan. Banban si Kong Alexi doon ay gihimong konsultasyon sa katawhan, no? Doon ay kining gihimo mga igala public consultation diin kadaghanan yan nadungog diha sa iyang distrito nga supak sa impeachment niya prioridad sa ekonomiya iyang ipasiugda mga igala nga mas gusto sa mga tao nga tutukan sa gobyerno ang kalig-on sa ekonomiya o ang patas sa kalidad sa panginabuhi kaysa politikanong kagubot mga kaisulat. Firing line uban ni Arnel Bacalan. Kanya gusto po ni kining Kong Alexi Totor mga igala nga doon ay kalinaw na, no? Kalinaw og seguridad nga mas manungdanon alang sa iyang giserbisyuhan, no? Diha sa tercero distrito, seguridad mga igala sa iyang mga konstituente og ingon man sa nasod, no? Kaysa proseso sa pagtangtang og usa ka opisyal mga igala. Firing line uban ni Arnel Bacalan. Gipili po nas katawhan, no? Ang kinibitang Vice Presidente na to sa atong nasod mga igala. So no regrets sa iyang pagbutar og no. No, karong adlaw usa siya sa 26 ka dibutar usab og no diha sa Kamara. Diha sa Kongreso ubos balay balauranan sa tawag pa sa uban mga kaigsuonan. Firing line paghashas sa bisan unsang issue, pagpasabot sa anging hisgutan, ilaray sa firing line uban ni Arnel Bacalan. Firing line.